Mayong adlaw sa atong hinigugma nga mga kaperlas. Karon atong hisgutan mahitungod ni Tatay Digong. Atong kanhing presidente sa Pilipinas, Rodrigo Roa Duterte. Kay ubang mga tao manggod dili nila masabtan, wala nila masabti kung kinsa ni si Tatay Digong. Kay kini si Tatay Digong manggod adunay duha kanawong nga gipakita niya sa tua. Kaning isa kanaw nga iyang pagkabirdugo, iyang pagkabugoy, o kaning isa ang iyang pagkaamahan, maayo nga tatay sa tong nasod. Muna nga duha kanawong nga iyang gipakita nato. Namanggoy ubang mga tao nga mga gagmay utok ang ilang nakitaan lang kining pagkabugoy birdugo ni Tatay Digong. Mura na ilang nakitaan. Pero sa ato ang nakasabot, ato nakita ning duha. Ihang pagka maayong amahan sa nasod, pagka responsable, makatao, ang paghatag og respeto, paghatag og kanang responsable nga tao ba. Mao na nga maskin mga Muslim, nakuha niya ang simpatiya, ang salig tungod kay naa ni Tatay Digong ning kaning duha. Unya kani si Tatay Digong sad atong makitaan muna siya kalahian niya sa ubang mga politiko. Kay si Tatay Digong maayo, very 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 excellent sa iyang utok, modala sa iyang logic, critical thinker, ug sa iyang kasing-kasing. Kabalo sa modala sa iyang kasing-kasing ug iyang utok. Muna'y nag-guide niya nga maayo ang iyang pagdala sa tong nasod. So karon, ang isa kanaw nga gipakita ni Tatay Digong kaniyang pagkabugoy, berdugo, isog kaayo. Kini iyang gipakita ni para aning mga buluyagon, mga gahig ulo, mga kriminal. Kabalo man ta nga kini mga Pinoy mga gahi kayog ulo. Di gyud maminaw maghimo yung iyang kaugalingong buho. Muna insaktong dalan mo, talibagbag yun na. Mao yun na ang kinaiya sa usa ka Pinoy. Di maminaw. Mao na nga ang iyang strategy nga naa siya gitawag nga kanang isog ba, birdugo style ba. Kung di ka maminaw, tinud-on yun kaniya. Unya, maayo kayo siya sa communication. Walay politiko nga makahimo ni. Once nga misturya siya, kanang tinuod jud kay mahadlok jud ka. Ing ana si Tatay Digong. Saywar. Nyagi, nahimo bugang prosecutor. Gikan sa ubos ang nahimo nga presidente. Dili na siya basta-basta. Una nga, walay makakumpara ni Tatay Digong. Nag-iisa siya. Mauna nga wala makit-i sa ubang mga politiko. So kaning ikaduha na pagkaamahan, ang iyang pagkaresponsable, iyang giprotektahan ang atong nasod, ang iyang kaayuhan sa tanan, iya nang gipakita, iya man ginagi, di ba? Nakita man nato na tanan. Muna ang mga tao mismo, dako kayo og paghigugma niya, pagsalig. Dili ingon nga pagsalig nga Ginoo nato siya ha. Namang ubang isyu na pod nga gihimo daw natong kulto. Na kulto daw ta. Ginoo daw nato si dili Ginoo nato si Tatay Digong. Gihigugma lang nato siya tungod kay atong nakita ang iyang pagkamaayo nga amahan. Dili siya ing ana ka relihiyoso, pero atong makita sa iyang kinabuhi ang maayo nga ehemplo. Nga unsaon pag isa imo nga pagkaresponsable. Oh. So mao na nga wala makita sa ubang mga tao nga ang pagkamaayo nga man ni Tatay Digong nga para sa tanan. Giunsa ta niya pagprotekta sa daghan niyang nahimo atong hinumduman, tan-aw naa ba siya gipang hinambog? Dili gyud na hambogero si Tatay Digong. Sa tanan niyang na-accomplish, wala na siya manghinambog.
Manghinambog lang na siya ng iyang pagkabugoy-bugoy, kanang morag chick boy tirada, or morag ana lang, pero in terms sa iyang mga accomplishment, wala kay nakit-an nga nang hinambog si Rodrigo Roa Duterte. Wala na siya nang hinambog, wala siya gipakita sa tua. Mao nang isasad nga nganong daghang nahigugma niya. Kay dili siya hambugiro. Matinud-anon, respetado. Muna ang mga Muslim, higug na nakuha niya ang simpatiya, dako kayong respeto sa iya, kay siya mismo dako pug respeto. Muna nagkahiusa ang Muslim ug Kristiyano sa Mindanao tungod sa pagkamaayong tao ni Rodrigo Roa Duterte. Ang mga taga North manggod, ang mga European country, kita mga African man ta diri sa Mindanao, muna di sila makasabot. Only si Tatay Digong ang miadto na sa mga bukid, ni saka sa bukid, nakigistorya sa mga gihiusan niya para naikalinaw. Kinsa may politiko nga nagpa-hostage, gipaon iyang kaugalingon para magluwas sa usa ka bata. Nabay nakahimo ana. Ing ana kakuyaw, ing ana kamaayo si Tatay Digong para sa atoa. Ang iyang paglantaw sa kaayuhan sa atong mga katawhan. Pero nganong kini mga tao, ubang tao, di nila makit-eh. Kay daghan man kung naligsa na si Tatay Digong. Mga dagkong tao, mga dagkong kumpanya, manang daghan sang suko niya. Kaning mga tawhan na daghan mo og kwarta, mana nga daghang gipang bayaran. Tanawa na sad ha, kung dili pa maayong tao si Rodrigo Roa Duterte, makita maguna nimo sa iyang mga amigo. Makita nimo na kung kinsa na yang mga amigo nga sukad pa sa una hangtod karon nagpabilin nga amigo. Di ba? Ngano man? Nganong nagpabilin man? Tungod kay maayong tawo ni si Tatay Digong. Nganong si General Bato nganong nagpabilin man? Nganong si Senator Go Bongo nganong nagpabilin man? Yang mga lawyers nagpabilin man? Yang mga amigo nagpabilin man? Tungod kay maayong tawo si Rodrigo Roa Duterte. Kitaan man nato na sa atong nasod. Mismo ang mga katawhan nagpamatuod kinsa siya. Pero naamangoy kining mga binayran, mga trolls, daghan kayo. Sige og tira. Una mismo ang atong kuan diri, Supreme Court nato diri, wala gyud makita nga kaso nga nagpamatud nga kriminal, kay di man gud siya ing ana god. Di ba? Mao na nga kining kalaban niya sa politika, mga insecure kay na sila, nagidala si Tatay Digong sa ubang nasod. So muna ang problema kayo nga wala makit-i sa mga ubang mga katawan. Gamay ra man na sila. Gamay ra na sila. Pero malagi na usahay ay ra man gud ma-realize nato sa mga katawhan ang gihimo sa usa ka tawo nga matarong pag wala na. Ay ra na. Mahimo kang bayani na rin, kuan kayo si Rizal. Ay ra kitaan sa tao pag wala na ang tao, pag mamatay na ganyan tao, ay pa nimo talagang bayani talaga yun si Rizal, si Tatay Digong, bayani talaga yun. Pero karong buhi pa, dapat atong ipakita ang atong pagpasalamat suporta sa iya ha. Muna karon, muna sa mga wa makasabot, muna ang rason ngano among suporta ni Tatay Digong, dili na siya muundang padayon mi og pakigbisog away nga mabalik si Tatay Digong sa atong nasod. Kay dili deserving ni Tatay Digong sa gihimo niya sa atong gobyerno karon. Dili siya makatarungan. O hinaot kitang mga katawhan magkahiusa ta nga atong
kwaon ang atong amahan sa atong nasod, nga gibaligya aning mga kurokongho, mga balbahutog. Wala, mga kaperlas, mga kababayan sa atong mga OFW sa tibuok kalibutan, tibuok nasod, sa tibuok asa man mo gibutang karon sa Ginoo, magkahiusa ta para ni Tatay Digong. Hapit na iyang birthday. So, mabuhay si Tatay Digong, tayong mga Pilipino, itang tanan. Mayang adlaw sa tanan.